Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adto kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jonathan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Smile in your heart. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jonathan. Mabtos ko. Og mao ni ang rason nga makigbuwag ko nimo. Kinsay man? Si Mike. Mike? Nga tiil ninyo? Oh, Jonathan. Sorry. Saus, sige mugtok eh. Tagkabag babae ba yun eh? Tagan bagag may ila-ila. Parehas ano? Kinsa? Kanao! Kada may kinusaran ba? Ano? Oh. Ah. Uy, na. Uy, nigawas man. Sundan ako bay. Ha? Miss? Hi, miss. Okay na ka? Oh, tubig oh. Thank you, ha. Dili gyud ko anad mo inom gud. Unya, ganong inuman ka? Doon nalay problema sa bahay. Ako din si Jonathan. Ikaw? Kyra? Manguyab ka na ko? Kana kong uwi masuko. Tao-tao naman sa tanang sige kuyog. Huwag ang kuno na ako. Nakagusto na ko nimo. Kung imo lang kong sugton, isaan na ako. Dili tagi ka pasakitan. Ang tinuod, Jonathan. Nakagusto na sa ko nimo. Pero, dili ko sure kung makakumita bagit ko nimo. Na ako'y obligasyon sa amo, good. Nganom de. Magtinabangay lang ta. Kaya andam ko nga musabot o mudawat sa imong sitwasyon. Hatagi lang ko chance. Sige, good. Oo na. Gisugot na tika. Yes. Thank you. Isaan ako. Dili tagid ka pasakitan. Mag-ipon ta? Total, naa naman ta sa saktong edad. Nya, na kay trabaho. Ako naasab ko. Oh, sige. Pwede rasad. Oh, noon sa man ka? Anong, wa man naman duwing ng naong nimo? Nagunaw na ako god kon unsaon pag-igo sa akong sweldo ron.
Unya, muhatag pa ko sa ko igsuon nga nag-eskwela. Langga, ganun permi naman lang ikaw mo maproblema ana. Langga, nisaad ko nilang mama ug papa nga mutabang ko pa eskwela sa kong manghod. Bisan pa og maglain ako og puyo. Okay naman ang butabang ka. Pero dili masad maayo nga himuon nimo obligasyon ka ng butanga kay in the first place dili makaobligado. Langga, Kini oh. Gamita lasan eh. ha? Sure ka? Unya, ikaw? Ayaw kabalakan ako. Kayaran ako pangitaan og paagi. Salamat langga ha. Way kaso lang ga. Pero unta, i-consider na nimo imong kaugalingon sunod. Ha? Pila na kakatuig nga nanarbaho pero hangtod karon. Huwag yapon kay savings. Dili man gud pirmi nga naatay trabaho, simba ko oro eh. Simba ko lang. Manaktak ang imong kumpanya o baka ang ako ang kumpanya nga gitrabahoan. Salamat langga. Sige lang. Makigistorya ko nilang mama bahin ani. Pag-ubog ganin ng Rildo, nga maghuwam ka kwarta. Sige na, baby. Ilisan lagi na ako sunod sweldo. Ay, unsan mga kabayo eh. Sa una, di mo nang takay ng ana. Pero, migo ko ta. Sige, pamuman ta ka. Pero siguro, lista naman nagsweldo ha, kay nakasuki gamitan na. Pila man yung huwaman. Ni-file o bankruptcy ang among company. O gainan mi tanan sa among supervisor nga papangitao na lang miglaing trabaho. Unsa? Unya, unsa man na nimo? Oh, mangitag laing trabaho. Kumusta? Huwag yapay ayo. Bisag asa na lang ko nang apply pero underqualified ko. Mao ba? Sige lang eh. Ay kabala ka. Makakita ra lagi kag lain. Salig lang sa Ginoo. Maayo! Maayo! Oh, Oh, na, ang landlady maron. wa na. Maningil na ron. Ha? O di mo mabayar eh. Di ba mihatag man ko na mo advance? Ako nang gihuwaman kay gipadahan akong nilang mamagod. Nagsalig man ko nga napakoy madawat nga last pay. Nya wa naman di ay. Kaira. Langga, sorry kayo. Nagabot-abot lang gid ang malas ron. Ikaw na. Nahilom na. Sige. Nakahuamay noon ko sa kong kauban. Kanalay akong ibayad. Salamat langga. Salamat kayo sa pagsabot. Unsa, bay? Nangita ka part-time job? O bay? Nga naman. Ikuangan pa di kasi mo suldo. Kinahanglan ko ba yun eh? O pa man kung makakita og trabaho gud si Kaira gud? Ha? Unya. Imong sauon ang tanan? Apil ang obligasyon niya sa iyang pamilya? Bay, Iya, plabi ba? Uy, dili sa tanang higayon, sulbaro ni mo yung problema. Basin, maura niya na hinungdan niya, magkabuwag mo tungkol kay, napuno na ka.
Bay Edward. Nalagi trabaho? Oh, maayo gani kinadawat ayon ko sa call center. Dili hinoon kayo dako og sweldo pero maayo na lang kay sawa. Oh, sakto gina lang ga. Nya ka na sa mga magsugod. Sapatos para nako? O langga, para imo na. Tempa. Pero usa pa mga kakabuan, di ba? Oo. Unya kay naamay nagpautang og sapatos nga kauban namo. Ya, pwede raman sa kuno 3 gifts. Mautong ni kuha ko para nimo. Maayo na lang ni makabawi ko nimo sa tanan nimong natabang nako. Kamay ra gani ni kumpara sa mga natabang nimo nako langga. Langga, okay naman good. No, makuha ka na sa imo sweldo niya na tungod din eh. Ayaw na gunahon na alang ka. Pasagdi lang ko nga makabawi nimo. Okay, sige. Salamat ini ha. Wow! Bag-og sapatos na. Murag, nakakaahon na tayo ngayon ha? Si Kyra ini ba yun? Ha? Yang gihatag na ako. Uy, mau ba bay? Oh, Namawi day. gusto ko na siyang mamawi sa tanang natabang na ako niya. Aw, dako rin siya sweldo ron bay. Mahal naman din sapatos oh. Ambot. Di man siya musulti na ako. Ang iyarang gisulti na ako nga dili man kuno ingon na kadako ang iyang sweldo. Aba, sina sponsor. Joke na bay. By Edward. Basig na sponsor. Di naman mawasa kung nahon ang gisulti ni Edward. Iyapag na ko. Nag-overthink time na ko ini. Ay pag i-surprise visit na ako si Kyra sa ilang trabahoan. Pabuton lang ako nga magawas siya sa building. Tinggawas na maron nila. Nana siya. Oh. Kinsa man ang iyang kuyog. Murag matured naman ang lalaki. Sure ka nga, ihatod ko nimo sa amo? Oh, lagi. Wala sila makakita na ako. Okay, sige. Asa man mo party mo sa kanan? Oh. Kinahanglan maguna ko sa among bahay. Magdali ko pa uli. Magduha naman ka oras sukad nga naabot ko din sa bahay. Pero hangtod ka ron. Huwag pang gihapon sila maabot. Lain ang kong halahon na da. Bitaw ka na ko sa Kairap eh. Kano kang huwag pa magid siya. Saan namang orasa? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Dili makontak. Your call later. Sila na ron. Kisa mo ito nagkatod mo? Ah, kato. Amo tong TL. Saman, uyab to ni mo? Ha? Uya ba? Anong dugay mo ka na uli? Ah, kuan. Nanghagad bang gud siya og Kung siya yung gihagad ni mo? time para good? Naunsa man ka? Naibaw na kay kus mga lihok ka ng klasiha sa tao, Kyra.
Ilabi na to nga may edad na. Gidudahan ba ko nimo? Nga naman. Doon na ba ko'y angay dudahan? Jonathan, Masig na agyod. Nagpahatod ko ka din isbay. Aun sa man. Minyo na ba ito tawhana? O misugot ka nga mahimong kabit? Pila man sa niya ihatag nimo? Tingalig ba utong imong palit sa mga material ng mga butang tungod kay doon ay maghatagan nimo? O ba ito tawhana? bisag nagdako ming dili hayahaya nga mong kinabuhi. Pero wa mitudlo isa akong gidikanan nga mangitag kwarta sa hugaw nga pamaagi. Sa pila na to katuig, ni kausawa mahimong away na to ang selos. Pero karon, all this time nagtuo kog dako imong pagsalig nako, Jonathan. Pero mabaw ka man ay kaayong pangutok. Nagdugay mi tungod kay nang hagad og kaon among TL namo. Daghan mi, dili kay ako lang. Og na timing lang nga kami ra imong nakita. Tungod kay ako ang pinakalayo og bay sa tanang mga kauban ako sa trabaho. Nga iyang gihatod human mi niya gilibre kaon. Karon kung nagduda kas tanan akong gipanulti, pwede ka mo ato sa mga trabahoan. Og pangutanon nimo sila. Kaira. O kung may bawaan nimo nga wa gyud ko mamakak nimo, magbuwag ta, Jonathan. Kay dili ko gusto nga dudahan ko nimo bisag wa kay igong ebidensya. Kaira. Sorry na. Wala ko mag-expect ka masulti to nimo na ako kanina. Sayop kita na ako. Dili ko pareha sa imong ex, Jonathan. Nagtarong ko sa kong pagkababae. Ibaw ko. Sorry na. Love lang hindi ka. Nadlok lang ko nga mawahag ka na ako. Love man sa ka. O bisag ka usa, wa ginabusod sa kong hunahuna tanang gipasangil nimo na ako. Sorry na. Pasaylo ako lang ka. Isa na ko. Dili na mausap. Angay lang. Kay kung usbon pa ganito nimo, dili na gyud ko magduha-duhang pakigbuwag nimo. Kaira. Lisod ning may trauma ka sa imong kaghapon. Kay bisag nagtinarong ang imong partner karon. Dili kalikayan nga imong madudahan. May na lang gani kay gipasaylo pa ko ni Kaira sa ako mga dili maayong nasulti niya. Na-realize po nako nga angay lang nga mosalig ka sa imong partner. Kaysa magkabuwag mo tungod lang sa silos nga way basihan. Gipractice gyud nako nga mas patasaan pa nako ang akong pagsalig kontra sa akong mga pagduda. Mao nga karon niya, minyo nami o may usa na ka anak. Dinay na lang kutob og daghang salamat, RMN.